What's up mga kapidorades? O sa lain na sa nga episode nato karon sa ato ang content Ginagawa sa ato ang Pidorades Moments. Nata karon sa baybayon sa Boracay. Ug atong makita ang mga nagkadayang mga kabatuan diri sa Boracay Island. O karon mula ba ta karon kada kong baha kay mga tos unahan mangita tag kaka. Niya tong bata karon nga Kusa nas minya? unsa ra? Kirin mga kapidudis. O ato ang kauban sa buhat. Mga dagdag mga naong. Okay, kita ra grupo-grupo rin ni grupo ha. Sana all. Niya ta karon sa kuno? Unsa ni nga? Niya ihok tayo mga kapidudis. Palugsong kayo ning hutaya mga kapidudis. Kaya mga kaya mga kapinadades ay mga kapinadades ni Tago na rin napita maong atong sundon atong sundon mga kapinadades kay dagong kakaning napita mga ata itong ero mga ero mga kapinadades naligo sa dagat. Ito yung videohan kay parang viral. Gusto gayong ato mga kapinudeds. Nag-date man guning duha ka ilo mga kapinudeds. Nag-date mo sila. Ato mga kauban mga kapinudeds. Iro ni San Roque. Kiw! Kiw! Guys, di niya kaya diri. Anak ko. Ano siya? Gamay na. Mas cute. Panginaw. Ang sikat. Dito di panginaw. Ano ya? Habe. Simat. At email lang niya masuk. Ano masuk? Email lang siya sa mga kat. Ngayon niya masuk. Asal yung pasok. Algo na yung ruta. Nena. Berada bukit. Umit. Satu panggala sorok daw as. Yo jimat. Babat. Oh simat asal les ay. Wow. Iya ina na. Aku pas sama anak. Duduk pakai. Doa aku pas ada tapi ini. Gun hiraw isir para betul. Mun hiraw kan apa? Ay. Hak man alay. Sutum mo. Gawin nga hiraw kano. Naon may nang hiraw sa tuto mo. Sangat pas lain atau ngerti kerjaan di bawah ngerti habis. Nah untuk sedemain ya ini lah kilongin es. Habis nalalain na es ng yeso. Hiwag na kinawa ko nukati. Habib. Ayo ang nangyayos na sim. Nangyayos na sim. May ngidosap ko tayo hasag tumba marasa sa virus dubi at bakas kasi pangino yan ginaw untuk mga katsit so kan betul dia kira kasi
dagat sumunod gani na mo hawa sumunod itrip di guys gibot sa side alit nasusgod din na sa right taga sa serious bits di ba mo ni ingin kaya no ba gawa at ni itrip ya akak gating ko pinawat nila itdunot no akam sinila pa ngani hayo at inaibin sa malok garo mi ex di ba nga may sinira na mo itong itrip. Hey guys. Anang yakan gusto bang? Anang yakan gusto bang? Oh, kiss. Hawaras nga balik ba? Ano das nga? Maslo ako pa siya guningin. Dia di pa yang guminaw. Ngoni. Hiyan gubbesan ako nga ay nga nakan siya kesa walang pansit. Hot doy na pesalaw. Kati panrilirang. Dia di pa nga atam ni ang akat na hingin lagi ngayon. Ngayon hindi. Nahaning ito, may anahaning ayot. Humpot na malimag nga, garumam na at ngayon na naman. Sinong malaw. Dito di pangamdaw kaya sinong malaw. Ano nak ngay siya gamin na. Kiss. Wow! Wow! Oh, dito di pangamdaw na vlog ni. Kapit. Luat ni. Hiyaw gadito. Huwan. Gato. Hang atabas noon na. Ako mga isin namin. Dito na pa kami toto. Toto. Hinawak garong hindi. Hiyan bubasa. Hiyan garong hindi. Toto. Dito na pa kami toto. Mas nangub mo yan. Ogad. Ogad. Dito di pa kami ang bubasa sa ogad. Hangub may na. Toto ngayon ang mga babid. Hot na nakatapata ba sumugon nun ya. Siya gamya. Mani mga kapidudits ka tong iyang kuhan. Tong amo na kuha aning kahoya oh. Ini kahoya. Ya. Ito lang ko kay ingo malaging lami ko no. Tamis. Mato nga sa ako asan. Ako sa tilawan ng suway. Kay ever since niyata ni kalibutan na kining matanga sa prutas nandi mo niya. Ingan ng mga bata. Wala juga ka try shot. Masa atong tryan kay usabay mawa og atong tryan sad no. Ana atong tryan na. Ora jud kuan mga kapatid. Ora siya og kanang set lami gid ano. Ano mo pala? Tami sa lukod na siya taste lang atong mga tilawan ba. Pero kanang ako ay puta may panagana la boy lagi mo kaon kay wala pa man ta ka kuan ani, wala pa man ta ka try ani kaon. Wala man pudi sa among bukid. Dire ram pudi sa unsa nga lugar gani? Ha? Dili Boracay man god. Dire ram ni sa Boracay. Mani ang Boracay mga kapidudits no. Niya sa ibabaw nga bahin sa maong dagat. Niya to ang ihilagway diri ang ilang ang hintang sa dagat. Ay bata. Ito tagasa de kalong. Tagasa de ka. Galadyo. Tagasa de ka. Dara ka lagi sa dagat. Ada. Matabok ra day, dilom. Okay, uli yan mga kapatid. Kaya muna laom ng dagat. Oh. Dahi na. Sige, dahi mo ka na. Imo nang kanon.